Nagmataugon ka, kay gibayran mo ako. Gawas nun na, kamatayan wa'y gahom, ang iyang kasimbahon. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Pagkatahong sa gugma mo, Jesus. Tingog ako, nga masuot kanimo, mo'y ikas. Mabungahong kagabhion mga igsoon. Start na ta sa live igsoon karon pa ko nakalugar kay medyo nag-rest ko ganina kay early this morning nami gihiranaan sayo wala ko tarong tulog. So karon igsoon salamat sa Ginoo kay okay na. Naka-rest na ko niya. Nakabato na ko higayon. Actually nang lakaw sa migikan sa akong asawa. Karon ako nakatayo higayon ba. Daghan kay nag-message na ko kay nagpaabot na sila sa live og salamat kay nanako. So let's start na sa atong live unya. Pwede na mo dia mag-mention sa inyong mga higala. No, inyong mga loved ones. And you can start now nga mag-type og at followers at highlight at everyone para makabantay sila igsoon. Atong imarites ipakatag ang pulong sa Ginoo nining kagabhion. So ako sa ning i-share igsoon sa akong personal account. Kamo sa diha. Shout out 136 viewers. Ako na yung shout out ang 102,000 followers. Salamat sa Ginoo gabi. Nag-shout out ko murag 98 pa man to. Karon ni saka mga igsoon himaya sa Ginoo. Again, ako sa ning i-share diri sa kuwang personal account. Kay nasa'y daghang nagpaabot ani mga igsoon. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. So happy na tayo sintos. Ang uban wala pang bantay mga igsoon. Tuo sila kelas 8 ba? Gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. Okay, done sharing mga igsoon. May gahom sa ngalan mo, May gahom sa ngalan. Right? So, nahuman ako share igsoon. So, kumusta rin mo tanan di ano? So, anyway, again, karon lang ko nakabakanti na igsoon. Busy kaayo niya. Actually, nasa nagtrabaho sa atong church karon na may mga grasya nga ning abot-abot ba kanila ging magsige kag sunod sa Ginoo, sige ka og gukod sa Ginoo bitaw once magsige tag gukod sa Ginoo, tag-iyas panalangin. So magsunod-sunod yun ang panalangin, magukod po nimo. Mao na igsoon nga namay mga grasya nga gipiyal ra pud sa Ginoo no nga wala man ta nangayo. Mao to nga ang ato ang pulpit dire yan manam na to gipatiles na to no. Salamat kay sa mga tawo nga gigamit sa Ginoo. No? Ana man na siya kay normal man na biblikal man na siya igsoon nga Matthew 6:33 bisan dili pa ka mangayo sa Ginoo. Pero isunod na to siya no. We serve him faithfully. Okay? As in, naglakaw ta sa iyang kabubuton gyud kagustuhan.
Mangayo man ta og dili igsoon ang grasya, panalangin, pabor sa Ginoo. Automatic na siya magsunod-sunod na to. Kay maomray na sinati nako no. So mao na igsoon nga busy lagi kayo rong adlaw kay naay mga trabahante nagtrabaho sa church. So akong gipasalamatan sa nang Ginoo na. Mao na nga pasensya na kay mo no. Nya natuog sad ko ganina kay sayo kay minang mata. Ay nang harana lagi mi na nag-birthday nga kauban na to sa church igsoon. But praise God kay karon nako higayon nga makikihimamat na usab ninyo igsoon. Amen. So kumusta mo da igsoon? Ako nang kanunay nagaampo nga naamo sa maayong kahimtang. Naamo sa maayong panglawas nya puno sa paglaom sa Ginoo, puno sa iyang pabor unya labas tanan duol sa Ginoo. Sayang man igsoon magunsa man ang maayo atong kahimtang, maayo atong panglawas, nagbanig tag kwarta pero nalayo buta sa Ginoo. At the end of the day, sa adlaw sa paghukom dili man ang atong tinigom, atong kwarta may matubang kung dili ang atong relasyon sa Ginoo igsoon. Amen. So shout out na ko igsoon unas tanan, shout out sa atong mga subscribers no. Thank you ray kayo no. Wa ko mag-expect nga mo subscribe mo. Kabalo naman gid mo igsoon nga never ko nangayo og mga stars. Never ko ning ingon ninyo nga pwede mo ko Andre, pwede mo subscribe no, wala ko ning ana igsoon kaya ako lang is gusto lang ko magsangyaw mo share sa pulong sa Ginoo and then surprisingly na may mga ning subscribe nya ang uban mag-send og stars para sa kay mayaan sa Ginoo man ko nangayo na igsoon no. Kay kabalo na gid mo sa akong purpose why I share the word of God tungod ni sa akong kalipay bitaw nga gitagaan pa og second chance ni Lord nga mabag-o kong kinabuhi matulid ko nya kung utok matarong igsoon. Ang uban lianohon ra kog bahas nila pero wa sila kaila gyud nako igsoon. Pero ako ra silang gisabot ako kay mo respeto man jud ko. Pare ganina nay nagbahas nako igsoon gi chatan ko sa nag-message siya sa lain akong video nga nako prisuhan kay katong video nga na si Brad Renz akong gi-off ang comment section kay daghan nag-away bitaw nya daghan pog nag di na maayo ba. So mao ni nga nag-message siya nga puro ra ka Renz diha adto po tong ano. So dito sa ning message nako nga nagwali ko sa prisuhan ako sa gingnan nga Brad. Tagay ta og address anang kuan be nya og mahimo tagay tag pamiliti adtuon ako nang singana na kanang pamilya nang napusilan. No anang naay biktima kana yang kalibin man siguro to. Kay mura og suko sila nga gibisita so ingana bata kamuhukom og naay kriminal bisitahon. Ang Ginoo ning ari para sa kriminal. Mao na nga yes, wa ko mulaban sa Brad nako apan ako lang gipakita niya nga bisan sa iyang kasaypanan, dili pa ulahi ang tanan. Bisan mapriso siya, pwede pa siya magbag-o kay daghan kog ako mangudigson kriminal sad ko. Ako kaagi na ako ng mga kabuang mga namaligyag syabo. Sigig suyok, grabe, babae nga bisyo tanan. Mao na nga ako mismo na ako'y pagtuo ng mga kriminal, mga badlungon, mga salot sa katilingban. Mabag-o ra basta moduol ni Kristo. Pero kanilaging uban largo ra hukom bitawa kay bawas planos Ginoo ba. Pareho na nako. Ako ning i-share niyo igsoon sa una. Ignore ako sa mga silingan nga way ugma, adik-adik, di ba? Mamatay ra ko nung kadugayan ug di ko maminteryo, mapriso or marehab or makapatay ba ko kinahanglan ko armas sa una. Ana na mga mindset sa mga tao nga way Ginoo, mga way pagtuo, no? Suko sila nako nga akong bisitahan. Siyempre, bisita ko ta kay aside from that, daan ako tig bisita og piniriso. Ingon sila nga abi kay sikat no. Bisag dili sikat mga ultimo unsa man na direksyon bisitahan ako na. Sa tinuod lang nay nag-chat na ko ron ug nagtan-aw si Brad, shout out. Nay nag-message na ko ganina pa igsoon nga tungod lagi ning ako ang videos ni or video na ko nga na si Brad Renz murag niabot niya ba ingon siya pastor paminaw ma way back 20 lam na dire ako man screenshot way back 2019 ingon siya nako pastor dili ko kalimot nimo 2019 ikaw ug imong papa may unang nakapahilak nako sulod sa prisuhan nga nakaamgo siya ako naman siyang gignan nga actually bro dili ako'y nakapahilak nimo ang presensya sa Ginoo nag-message na ako ganina pa igsoon sa tinod lang kanang wa kailan ako no ingna nang inyong mga higala da igsoon nga nagkusog kay mangbahas na ko ba ako okay naman ako kay si Jesus gibahas man normal na magkadaghan imong followers magkadaghan imong buzzers okay now tibuok Bohol mga Brad paminaw mo mga igsoon
halos na nagihurot na ko ng mga prisuhan, no? Gipangsud na nako na Ingan na jud ko mga drug symposium. Diha ko kauban sa mga kapulisan nato pidiya unsa pa na uban diha. So uban gilargo nagbira na ko ba nga si Renz na ko, sige na kog solo. Mo akong ginan nga Brad Stock sa daan. Ya ako ning pamatud-an ni mga kaning prisuhan nga nagwali ko dili ni sa prisuhan nga na si Renz. Kung gusto ka mangayo kag number sa hipi na mo. Ako jung giignan, paistoryahon ti ka nga mao ni among station. Kay mura bitaw magyaw-yaw ra bitaw nga wa kaila. Luoy kay igsoon. Nabitaw ko yung mga amigo nga mga pulis pud mga duol sa kundugan ning ingon nga kinsa man ang sigibas nimo pastor ka chato na jud ko na ba. Lagot na sila pud kay ngano man. Kaila man gud sila nako kung unsa ko sa una. Unsa ko kasalbahis, maldito, barumbado, kabadlungon diri sa mong lungsod sa akong pamilya. Namatay na gali akong mama igsoon, sige atake nako. Pero gibag-o ko sa Ginoo before siya namatay akong mama igsoon, napahilo na ang tanan kay nakit-an niya nga nagwali nako, proud kay siya nako ug nagpasalamat siya sa Ginoo. Mao na nga na yung mga wakaila ba yanuhon bitaw pero ako ra pong gipasagdan kay usa ka adlaw ma-realize ra nila nga kana bitaw dili jud dayda pwede mo hukom sa uban kay ingon ang balang kasulatan nga kung kana bitaw dali ra ta mo judge sa uban mo hukom ta ikitasan pagahukman. Amen. So mao na nga inoon sa uban diha kay kabaw man ko nga kasabot mo nako no. Anyway, shout out 588 viewers. Last night, ning reach ta sa 600 kapin. Sir Paul Acosta, grabe. Salamat kayo, Paul. Salamat kayo nga nanap po kadiya, no? Shout out og grabe na kitag memories ba? And then looking forward sad Sir Paul sa mga memories pa nato nga malipay ang Ginoo, no? Dili lang katong nagpairing-pairing ta dito gipagamit ko nimo sa imong armas sa imuhang mga 45 unsa man day mga armas nimo. Pero salamat kayo, Paul, for being with me at that the other day nga nag-uban-uban jud kanako para mahimong posible ang bulaton sa Ginoo kay dili sad ko kabisita sa Brad na to si Brad Renz kung wala sad ka kay naamsad ka impluwensya murag imo sang gigamit imong impluwensya ba no. So ako brother giingnan ko buang daw ko sige kuan sa pulong sino asa kay buang namo nga ako dire Brad na ko niyo nga gikan ni sa bahay ni kuya gikan prisuhan. Ako brother giingnan ko buang daw ko sige ko kuan sa pulong sa Ginoo asa kay buang namo nga ako natarong siya piyahok kayo way tugpa kinsa kay tarong namon duha si adik ug ako matarong tungod sa Ginoo buang na noon ta sige kuan sa pulong. Yes, ka-relate jud ko nimo brad no ngano bitaw ni mga igsoon kabantay mo mga igsoon nga kining mga kuan ba mga tao sa palibot nga nagbag-o na ta pareha nako na yung mga nagbag-o ning dul sa Ginoo ingnon tag nabuang no nabuang na no nga katunon sila mga adik-adik wa nabuang no ay lahapon na no murag na message akong brother Sir Paul were you yes pastor bastas kay mayaan para sa kay mayaan sa Ginoo sige ingnon ra ti ka pohon kay sabutan sa namo diri sa mga leaders di sa church o paano ba kay gusto ko nga mo gasto mo po na financial plite sa barko kay dool raman ning Cebu no wala may usa ka libo ang kuan back and forth pero mao lagi no ako ning i-open kay ganahan ko musulod na excited ko Paul ning prisuhan nga dako sa Cebu City Jail okay kay gipaabot sad ko para sa kamayaan sa Ginoo mao ni akong gi-prove sa uban ingon sila nga kanang si Renz ra kunong gibisita si Brad Renz ra tanan nga adik-adik mission ako na why diha ako gikan no 16 years kapin dili lang ko parehas uban nga adik nga nabot nag 30 years nga nagsigsuyop og Cebu pero ako igsoon sa time nako 16 years ra ko kapin nga nagsigsuyop og Cebu pero hardcore kayo grabing di ingon nga ordinaryong adik-adik yes ilado ko diri mo bitaw to nga akong gi-share nyo sa akong testimony nga ning abot ang panahon nga makitaan lang ko sa akong mami akong mga igsoon uban nga magistorya na lang ko ako ra usa kahoy magistorya ko sa mga katangkungan sa mua as in ingan na bitaw mao na mga igsoon nga yes 16 years kapin ra ko ning agi og adik-adik Cebu pero daghan lagi po di lang kay Cebu normal naman ang inom og sigarilyo babae nga bisyo normal ra na part naman na diri lang ko igsoon kay bugat kay ngano man bisag mag Cebu na ko magkuan man ko rugby marijuana bulkasil no noben wa ko na pero hapit diri ko sa apil ng Barnes nya sirap grabe basta daghan kay igsoon mo nang di pa to time nga aso sa katol nga kanang labinder bitaw nga kanang sipa jud kayo nga ang lamok hagbong dayon gisuyop na kong aso grabe ko ka mo na akong utok before urang natandog jud siya pero tungod sa Ginoo nga
sa iyang gugma kanako. Iyang gipabati na ko bisan wala na ko siya nakita, panabati na ko iyang gugma, iyang milagro mauning ang manggita nga adik-adik sa una. Ilado kay ko igsoon nga adik-adik. Nalipay ra po ko nga nailado na ko ron nga tig-share sa pulong sa Ginoo. Although naay mga bashers pero nalipay ra sad ko kay nakaambit sa ko sa pag-antos ni Kristo kasi si Jesus bitaw gibas man, no? Mao na nga pero mao lagi na kung naay mo bas na ko dire mag-away man gud kay mo labi na kamo mulaban sa muna ko ba no na may uban jud mga brad na ko nga kaila gid nako na idaghang mga testimony nga grabe na bless sila so ako na lang gipang brad mga igsoon kay mag-away bitaw niya di mo ko ganahan nga ani nga page is I promote peace magud I promote love no so nay mag-away mag doktrina i-block jud ako na kay di man makaayo mao na hinungdan nga di ko mupatol og debate sig debate nya wagay na bag-o ng mga kriminal no ako igsoon di panghambog himaya sa Ginoo na focus ko naka-busy ko kanunay ani mga kriminal adik-adik mga drug lord hitman kawatan unsa man diha ko nag-focus karon o grasya sa Ginoo daghan na sila ron nga gigamit ko sa Ginoo nga maduol sila sa tiilan sa Ginoo nya kana sige debate ang tud karon sige pagdebate nya way agi ako dili I'm not comparing my ministry to other but mao ni dapat no why si Jesus igsuon mingaris kalibutan katong gitawag bitaw niya mao ni akong message la Sunday kay numdum atong first niya gitawag si Pedro ug si Andres di ba ingon siya nga kuyog mo nako kay tudluan ko kamo panagat og tao kabantay mo ang first word niya panagat og tao unsa man na pagwali na pag-disciple managat og tao mga big and then before siya ning kayab sa langit igsoon siya yang gibilin sa apostoles mao ra gyapon panglakaw kamo isangyaw ang maayong balita pangabig gyapon na pilmirong pagtawag niya sa iyang disciple igsoon pangabig na igisgutan pagkayab niya sa langit pangabig gyapon mao na akong gi-focus karon dili sig debate lang tugi pero wa na bag-o wa gali kabiya na ilang mga kabit ako prangka ko igsoon bahalag mga sunggo ng mga igo pero para sa kamihaan sa Ginoo wa ko'y pakialam kung kinsay mabangga nako as long as naka-biblical lang akong gi-share as long as dili lang nako mabanggaan ang Ginoo di ko maikog nganuman basta kay bawo kung ang kamatuoran akong gi-share wa ko'y lipod-lipod igsoon nganuman sa may gusto nako mabangga na kong Ginoo kay di ko musultis tinuod no tungod lang ni sa kong kalipay igsoon wala may mingduol lang ako pastor pag live kay ako'y bahalag sponsor nimo ako'y bahalag support wala man pero ning trabaho ra ko para sa Ginoo igsoon no kay I believe nga once makita sa ni Lord nga kana bitaw ang tinud-anay ta niya atong motibo is to win souls okay pagkabig di sa dapasagda niya ug mao na akong kasinatian karon no ako na ning gibalik-balik wala man koy wala man tay mga sponsor diri mga negro Amerikano Chinese Koreano na uban paspas kay muwali kay na may sponsor yes di ni kon kay ba na koy dagang nibawan kurikson gracias sa Ginoo ko na bantayan bisag walay sponsor pero ang atong supporter si Lord from the north, south, east, west ang iyang blessing ibubo perting lamian ni atong sponsor ang Ginoo waymaker amen the great provider praise God hingtaas na ta so akong shout out dito ng mga brad na ko diha long live ta kanay brad uban sa grasya sa Sayas keep throne in arms shout out kunya akong gi-shout out to be katong nay followers na ko nga nasa Mabulo Police Station nga pertin yang lipaya kay nakita na daw mi kay sige sa follow na ko sa Facebook no kalimot ko sa iyang ranggo unsa to siya basta tung nasa officer this officer siguro to siya or unsa man kanya nga ingon siya na ako nga padayon Brad Brad kay Brad man may akro man siya no so shout out Brad kisa may ngani mo basta i-regard yun lang Brad Renz dia tanan nga naa dia sa Selda kanya this time ako ang gi-shout out tanang mga yes mga Brad nako international nga mga Isaac no Skiptron International, different countries, different chapter, different council. Shout out tanan mga brad. Long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Di na to kalimtan ipataas ang ngalan sa Ginoo kay walay long live or long life may tabo na to kung kana bitong sige na tagyaw-yaw og long live unya layo ta sa Ginoo no. Sayop. Unahon na to ang Ginoo ipataas aron sikreto na sa taas nga kinabuhi. Amen mga brad, long live ta. Kunya akong shout out karon tanang mga piniriso sa lain-laing prisuhan. Okay? Tan-awa ninyo. Di ba? Kay bawo gyud mo sa mga followers gyud nato diri nga taon na. Last year pa mo. Kay balo na mo nag-start ever since nag-start ko sa live. Sige na jud ko og shout out sa mga piniriso kay na sila sa dughan ako. Amen. Brother, kanusa ka balik Cebu? Ignore ti ka, Brad. Ay daghan mag-atang na ko dito nya na ikog lagi ko kay nag-iko ko brad kay daghan kay sige message na ko ba niya
katupong nagtanaw karon diri si Sir Paul Acosta kaning amigo na ko kung kababata suod kay nako nga pulis pod. Alagad sa ni sa Ginoo brad. Di mo ko niya buhian ala sige sig uban ako kay magbanding lagi pod may kay kanila laging tagsara magkita ba na. Murag na ikog kay dahang kay nag-message na ko brad nga makig-meet na ko sa Cebu. Yung wala na lang jud ako gi-open yung pagpag-uli na ngay ko pasensya nga dali ra jud ko kay balik man ko dayon ba. Long live Brad watching from USA kitsa nga o brother Ulasab Shiolab Axel. Okay, Brad long live sad kanunay. Long live Brad watching from US Skiptron in arms. Okay. Brad long live. Okay. Salamat sa iyong pagtanaw. Abante na kanunay na ipataas na tong Ginoo. Mga Brad nako kay bawo na gid mo. Naamo sa akong prayer, naamo sa akong pag-ampo. Okay? So, abante ta. Shout out akong Talisay City Jail nga dito mi sa likod sa ilang prisuhan. Nagpiring mi dito. Iti habuga kayo ang ilang pader, ilang kural ba? Mauna din yun. So, diha man to sila activity ato last Saturday, no? Shout out Talisay City Jail and Toledo City Jail. Of course, Cebu City Jail. Okay? Shout out CPDRC. Shout out bahay ni Kuya. Mga Brad na ko diha. Bante mga Brad. Okay? Ayaw paminawa ng mga istoryang negatibo nga dili maayo kay naamo sa sulod sa silda. Pero mao lang ni timan mga Brad ha, mao ni timan mga higala. Samtang napay gininhawa bisag namo sa sulod sa silda na yung paglaom niya. Ayaw paminaw ng mga tao nga marites. I-judge ta pareha nako. Pero tanawa na unsa ko ron, no? Ang plano sa Ginoo Brad, mao ni akong giwali sa mga Brad na kuntos mabulo. Ang plano sa Ginoo mao ni dire. Bisag naa pa mo silda Brad sulod. Mulapos ang plano sa Ginoo mo matuman na way makababag. Samtang naay kinabuhi, naay paglaom sa Dios nga buhi. Amen. Shout out no. God first bro, mga Brad na ko diha no. Brad Ari shout out. Okay, and then shout out sa nako ako mga Brad nga gikan sa bahay ni Kuya nga mga banggiitang kriminal karon nga lagad na sa Ginoo uban na mastor na. Mao na po'y parihan ako karon nga nagiya na sa mga nas kangit-ngit, mga adik-adik ngadto sa tiilan sa Ginoo. Shout out nako karon ang mga Brad sa Living Water Christian Fellowship Kanipaan Pook Talisay na diha mga ngita mo mga barumbado na diha pero gibag-os Ginoo. Long live Brad Clint Anthony Salingoran. Okay. No, so shout out sila Pastora dia, Pastora Ninette, mga Brad na ko da, Brad Jerry, Brad Danilo, Brad Adsel, tanan dia mga Brad na ko katong taas. So tingani mo Brad. Kale ba to? Okay. So again, shout out yung tanan og ako sang gi-shout out karon ng mga jail officer, mga warden nga kanunay nagsubaybay na to. In different BGMPs, mga sir, salute. Unya, of course, i-shout out na kong tanang mga Brad na ko sa military, no? Army, tanan, mas Skiptron in arms sa mga kanunay nagkasubaybay na to, mga avid viewers and followers na to ani nga page igsoon nga mga nakaserbisyo sa Philippine Army, no? Shout out og naamo sa akong prayer for divine protection. I believe dili sa lalim ang inyong gipanumpaan. And of course, last but not the least is mga kapulisan na to. Shout out na mga kapulisan in different station, Luzon, Visayas, and Mindanao, Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City, Bohol, Barracks, ug sa tanang mga station diri sa Bohol, okay? Mga police station ug sa Mabolo police station nga katong nakabisit ko last time. Tanan-tanan nga mga higala na kung kapulisan pirti jud mong daghana mao nang di ta mong nganlag sa tagsa kay mahurot niya tong time. Ako lang i-mention ako mga amigong hippie. But anyway, akong gi-shout out ako ang mga amigo, mga classmate nga pulis nga sa during my criminology days nga na-promote karon. Ako gipang congratulate ganino, shout out no. Congratulations for a well-deserved promotion and sama sa akong giingon yung mga sir, mga bay, mga abay man na akong tanan diya, mga amigo na akong police da classmate nako is just stay humble and I believe napay more promotion to come. Amen? Nya ang shout out ang tanang na PCR diri sa Bohol, mga PNP life coaches, shout out. Og akong mga amigo nga hippie no, maulang niya ako ang i-shout out o i-mention, specially mention ba kay daghan mo kay mga pulis. So kanilang mga hippie kay gamay ra man ko kailang nga hippie una sa mo ring station. Nga attentive kay nga maminaw sa pulong sa Ginoo basta mag-share ko sa station. Police Captain Sir Eliasar Milyumida. Shout out sa nako akong Brad nga hippie nga nasa Kandihay Police Station nga nag-message sa nako gani
Nagchat-chat ragol bumikadiyot ra na ako pangutana ning reply man to si Police Captain Albert Sator. Shout out na akong classmates sa Materdi sa una sa during our criminology days. Police Captain Jasper Reyes from Antiquera Police Station here in Bohol. Police Captain Sir Onyot Introliso, isog kay nga hipe, grabing isuga ni bay. Shout out din amo sa akong prayer no, murag nag-schooling ni sila ron. And of course, ang usasad sa akong classmate si Police Captain Renan Romulo, ug akong Brad nga hipe sad sa Talibon Police Station si Brad Arms, Police Captain Sir Melioria. Okay? Shout out na akong Brad nga nakakaroon sa Sandingan Loon. Nga grabe. Usa ka bang giitan nga ngilingay kay kinabuhi igsoon pero gibag-os Ginoo, grabe ka badlungon. Dili na ko isulti basta tibuok, halos daw tibuok Sandingan kaila na niya. Kay dahay nag-message ako ang nay nag-message ba niya ning ari sa kauban sa church mingon nga ayo mo kumpensa ng tawana kay kanang di na dautan na ayo mo kumpensa no, dautan ni katawa ko sila kay bawang gibag-os sa Ginoo. Shout out Bro Joy Pintados aka from Sandingan Loon. Nagtikaw-tikaw na ba ka diya, Brad? Okay? Unya, akong i-shout out sa iyang lovely wife, kasi nga na itong Mildred, okay? O iyang anak nga si Yuge. Shout out sa nawa akong amigo, ako ang brother nga nasa Cagayan, si Sam, o iyang two lovely daughters, si Jihaira Jessica Grace and Asaira Paris. O si iyang lovely wife nga si Juby, okay? O si Kuya di ay iyang pastor na yung ugangan si Kuya Joel Aransado. Okay? Mayang gabi, Brad. Praise the Lord. Watching from Hagna, Bohol. Okay. Thank you, Brother Natalio Goles Jr. Anyway. Pasensya na din mo, Ikson, nga dili na ko kayo ma-mention inyong mga kuan bitaw na as comment section ba kay kuan manggod ka ng paspas kay daga, no? So, mauna na, kutobra sa maabtan ako diri. Shout out sa Tubigon Police Station. Ay! Shout out sa Tubigon Police Station. From Ma'am Marilyn Kiamko. Okay, shout out. Police siguro na or Tubigon Police Station daghanar bakog kuan diha. Classmate na diha nagpahipi, na diha sila kusap tanan. Okay, shout out Tubigon Police Station. Maglagan man sad ko diha, muwalim sad ko diha ng ilahang anang prisuhan ba. Okay? So, again, salamat sa inyong pagpaabot igsoon unya. Akong gi-shout out dahil nakalimot ko mga OFW, mga seaman o katong mga higala na to diha, mga Pilipino nga nasa naka-permanent residence na, shout out. Okay? Naka-timing na jud ko nimo pastor nga nag-live from Brother Calvin Bilyesa. Dali salap dali akong asawa, akong uyab dali. Mo ni nagsigig ampo na ko. Dara, manalap okay na na. Akong anak mo dool pod. Di ba pakita pon mimi kinarabay nang utana nga minyo nakapastor. Dara sila. Mao ni akong pamilya na Ikson, kaniya mong anak Ikson, ang ana ni HK murag Hong Kong anuman. Akong wife na buntis din ni dito mi sa Hong Kong. Okay, mana lakaw na mo kay magampo na ko. Ikaw na. Mao na akong mga pamilya diha nga kuan ba. Okay? Watching Giwanon Tubigon Bulid Ula ta badoy Boy Jim Torrinueva. Okay? So Ikson, mag-pray na ta. Let's pray kay murag gabi na. Okay, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord atong i-welcome ang balaang Espiritu Santo mamuhat sa itong pagabuhaton karon kay without Him we are nothing. Amen. So let's pray. Father in heaven, we come into your presence, we come into your throne with a humble heart, Lord God. Among ipaubos, among kagalingon sa imong tubangan, isip pagtahod, pagrespeto sa imong pagka-Diyos, sa imong pagkabalaan, sa imong pagkahalangdon, Ginoo. Nasayod kami nga dili ka basta-basta nga Diyos nga among gilagaran. This time, Lord God, before we meditate your word, sa dili pa na mo pamation, pamalandungan, hisgutan ang imong balaang pulong. Unas tanan, Lord, susiha usa among kasing-kasing. Limpyuhi among kasing-kasing, hinlui, Ginoo. Nasayod kami, Ginoo, nga dili gid mi pareha ni mga perfecto na mga times masipyat mi sa kadangog din ng kalibutan na, Ginoo. Daghang salamat, Lord, nga every time, no matter how many times we failed, Lord God, but the moment we come to you, walay higayon nga imo ming gibalibaran, wala ka mapuli pagpasaylo na mo. So, salamat kay Ginoo niya. I pray also, Father God, nga samtang mamati mi simong pulong tagay mi kasing-kasing madinawaton, kasing-kasing mapainobsanon, kasing-kasing nga willing musunod sa imuhang mga pulong, Lord God. Tagay usab kami kaalam nga langit nun, Ginoo, aron among matugkad, among masabtan ang imong mensahe,
this evening. And I pray, Lord God, right now, you're gonna bless all the viewers right now who are watching this time. Bisan pa man ang mag-replay on niya, Ginoo, i-bless silang tanan. Kutob sa maabtan, ani Ginoo. Kutob sa makadungog, makakita, ani nga live, Ginoo, ipabati mong gahom. Ipabati, Ginoo, imong dihog. Ang lihok sa Espiritu Santo, makigistorya ka namo, Ginoo, mamuhat ka, Ginoo. And tagay sa mikalinaw, Ginoo, sa mong unahuna og pagbati among kasing-kasing aron ikaw among ma-focus masentro, Lord God. And of course, I rebuke every spirit of destruction. In Jesus' name, I pray, Lord God, nga walay makabalda, walay makababag sa mong pagabuhaton karon. Thank you for the victory. Ikaw lamang among ipataas, Ginoo. Walay pundok, walay simbahan, walay relihiyon, walay pastor nga maisa, kundili ikaw lamang si Jesucristo. Kay ikaw lamang ang naghatag sa imong kinabuhi namo. Kinabuhi nga ri ka namo dito sa krus sa Kalbaryo, Ginoo. Imo ming gipalit, Ginoo. So Lord God, you alone will be glorified. We adore you, we honor you, we magnify your name. Ipataas ka namo nining kagabion, Ginoo. Ang nabiling panahon namong itugyan kanimo, salamat daan sa kadaugan. Holy Spirit, this is your moment. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Okay, this time we have 620 viewers. Okay? So, ato ang topic karon mga kagabion, mga igsoon, may tungod ni sa kanabitang pagdisiplina sa Ginoo or pagkastigo na to. Okay? Nganong kinahanglan man disiplinahon ta, kastiguhon ta sa Ginoo. Unsay maayong benepisyo? Or what unsay reason ni Lord nganong disiplinahon ta or kastiguhon ta? Or ngana pod, nganong disiplinahon man ta kanabitang unsay gibuhat din nato? Okay? Mao na atong isgutan karon. And anyway, again, before kita mag-start, no, gusto na ko i-shoutout o pasalamatan na itong mga subscribers. Okay? New subscribers, thank you so much. And new followers, welcome kay mo nga page. This is for the glory of God. Ato ning tanan, mga igsoon, walay maisa tao, ani. Okay? So, salamat kayo, no? Again, mga subscribers, na po'y nag-send og stars, thank you. Kayo, wagid taon ta nangayo, no? Kabalo na mo, ani, nga, even Gcash na ko, hanggang mag-post din ay ubang magwali, di man ko mamantay, pero butangan nila Gcash nila, bank account, no? Pero ako, si Lord kabalo sa akong motibo, igsoon, para mahimaya ang Ginoo. As what I have said, ako ning balik-balik, dili sad ko maepektibo nga instrumento sa Ginoo. Madlo ko. Dili ko maepektibo nga instrumento kung ako motibo. No? So, mo na nga, naghimo ko ni igsoon, mag-live ko, magwali ko, kay gusto ko mahimaya si Lord. Gusto ko nga ang mga tao nga nasa sitwasyon nga walay paglaom, makabaton og paglaom. And then gusto ko mga igsoon nga kanang bitaw ma-relay na ko ba akong ma-share, ma-deliver ang mensahe sa paglaom. Amen. So, let's start. Praise God. Salamat sa Ginoo. So, na ko'y basahon Rickson, pulong sa Ginoo sa Hebrohanon or Hebrew. Kapitulo 12, versikulo 5 hangtod sa 6 about discipline. Okay? So, nagingon ang balang kasulatan ni Ikson, Hebrohanon, Hebrew, Kapitulo 12, versikulo 5. Oh, ito ba ni? Okay. Nalimot ba kamo, listen carefully, nalimot ba kamo nga makapadasig nga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Okay, next. Anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo. Ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma. Ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Okay? Again, akong balik ko nigsoon. Hebrew Kapitulo 12, versikulo 5. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo. Ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma. Ug kastiguhon, bunalan di ay, ang tanan niyang anak nga iyang giila. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay? So, tonight, this evening, gi-remind ni Lord sa iyang mensahe. Nga, nagingon diri sa Hebrew 12:5 or 12:5. Nga, ningon diri, nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong? Nga gisulti sa Dios kaninyo, ingon nga iyang mga anak. So, ingon daw nga kita, mga anak sa Dios, mga Kristohanon. Anak na tas Ginoo, no? Sa una,
Parehan ako mo angkon jud kung anak ko siyawa, no? Kay mao pa man to sa una, no? Kadadlaw suyop dire, suyop dito, bisyo, inom, sigarilyo tanan, babae, mangamang mong kuan mga igsoon. Dili ako ang asawa, no? Di pa gugwa to minyo kanang naay dili jud ako'y tag-iya ba nanay sa bana. Pero na ako yung mga ingana nga trip sa una. Ngana lagi mapatas Ginoo, no? So ako I admit myself that time anak jud ko siyawa, pero karon igsoon nga nanatas Ginoo. Nangilagad na ta ni Kristo. Na natay intimate relationship with Jesus Christ. Nahimo na tang anak sa Ginoo. Now, naigibili ng Ginoo ang mensahe para siyang mga anak. Ingon siya, anak isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo. So, nay-word rin mga igsoon nga, disiplina. So, kita day mga igsoon nga mga anak sa Ginoo. Dili ta makurat kung disiplinahon ta niya. Necessary o gikinahanglan ang pagdisiplina nato. Okay? Ingon pag yun diri o. Ug ayaw kaluya kung badlungon ka niya. Badlungon ta. Siyempre, anak ko ta. Anak tas Ginoo igsoon, disiplinahon ta. Pero mao lagi. Now, kanus aman ta disiplinahon sa Ginoo. Okay? Kanus aman ta badlungon sa Ginoo. Of course, sa panahon nga makasala ta. Sa panahon mga igsoon nga masipya ta, natay gibuhat nga mga butang nga wala na lipay ang atong amahang langit nun. Siyempre, anak man ta niya, kamo kuno mga ginikanan. Makasala atong anak, di ba? Kung anak makasana, disiplinahon na, bunalan na muna. Kung sawa, bunalan kami. Kami duha mo bunal mi sa mga anak igsoon. Kaya nga naman, kinahanglan na siya, no? Kung tinuod tang nahigugma sa tong anak igsoon, kung nakasala sila, dili na to pauyunan, dili na to spoiled, dili na to itolerate, kung dili atong kastiguhon, disiplinahon. Kung kita mga ginikanan ato nang gihimo sa atong mga anak, ang ato sang Ginoo gihimo sa niya sa iyang mga anak nga tinuod, dili pinaangka na anak nga tinuod. Unsa ingon dire? Mao na ingon siya dire, anak isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo ug ayaw kaluya kun badlungon kaniya. Okay? Paminaw ma, kita day nga mga anak sa Ginoo igsoon, kinahanglan ta disiplinahon, badlungon ta niya kung makasala ta. Kung motipas ta sa iyang gusto, sa iyang kabubuton, sa iyang plano, magbuhat-buhat tag atong plano, of course, disiplinahon ta sa Ginoo. Badlungon ta igsoon, no? Pero mao lagi na igsoon usay ang disiplina sa Ginoo, sakit. Sakit. Dagang mga pamaagi nga ang disiplina sa Ginoo sakit. Pero nganong itugot man sa Ginoo nga sakit? Kay diha sa sakit, diha sa sitwasyon nga masakitan ta, or any situation, scenario sa atong kinabuhi nga masakitan ta. Paminaw ma, diha man gud sa masakitan na ta, makaamgo ta. Okay? Tanawa na akong anak, hinumdum ko akong anak, bunalan na sa kong asawa, igsol kong makasa. Ingnon din na, moingon din akong asawa, nganong gibunalan ka? Tubag, nganong gibunalan ka? Yan tubag. Kaya mauman ni, o di ba? So ang bunal, ang disiplina, sakit siya, pero maunay hinungdan, pamaagi nga makaamgo ta. Okay? Di ta bunalan, di ta badlungon igsoon, di ta makaamgo niya. Aside from that, di ta tinuod nga anak sa Dios. If you claim igsoon right now, to all of the viewers right now, moangkon ka nga anak ka sa Ginoo. Moangkon ka igsoon nga pinangga ka sa Ginoo, anak ka sa Ginoo, nangalagad ka sa Ginoo. Pero kay banlo ka nga nakay gihimo nga di maayo pero wa ka gidisiplina, din pwede na ka mag-question nga anuman. Bas siguro ha igsoon, no? I-evaluate imong kagalingon kung tinuod ba jud ka nga anak sa Ginoo. Kay kung maghisgot ta sa balaang kasulatan igsoon, ang tinuod nga mga anak sa Dios sa panahon nga makahimo og dili maayo, wala na kay paymaya sa Dios. Sa gingon ri, disiplinahon, badlungon. Nawa ang next verse ni ingon pa gyud. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan na nga iyang gihigugma og kastiguhon ang tanan niyang giila nga anak. Kung giila ta mga igsoon nga anak sa Ginoo, listen carefully, look at me. Kung giila ta nga mga anak gyud ta sa Ginoo, nangalagad ta sa Ginoo, mga followers ta ni Jesus Christ. Okay? Sa panahon nga makahimo tag dili maayo, sa panahon nga makasala ta, automatically disiplinahon ta, bunalan ta, kastiguhon ta, badlungon ta, kay maunay tanda ng kaniyang pagmamahal igsoon, no? Usa na siya kailhanan, timaan, ebidensya nga gigugma ta sa Ginoo. Usa na siya ka ebidensya igsoon nga tinuod daw ta nga anak niya, ang term there is kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. No? Kung giila ta sa Ginoo nga anak niya, makabaw ka igsoon kay ganun badlungon ka o makasa ka. Dili ka itolerate. Example kita mga ginikanan who are watching this time. Atong mga anak makasala.
Nya nahigugma ta nila. Gugma ba na igsoon nga ato silang pasagdan nga mag-adik-adik? Gugma ba na igsoon nga ato silang gipasagdan nga magsige na nagsuyop og syabo, sige hubog-hubog, sige na nagdugay mo uli kadlawon raw, wa na ang mata galurat na sa ML, kadlawon na matog na sakit na. Ug ato silang tolerate igsoon wa ta na higugma na. Kaya ang tinuod nga gugma igsoon, concern ta nila. Concern ta sa kaayuhan sa tong mga anak. Concern ta sa ilang maayong ugma, no? Mo na igsoon nga ingani sad si Lord igsoon. Katong giila daw niya nga anak niya. Katong giila niya nga iya jung gihigugma. Kastiguhon, disiplinahon, badlungon. Pero mao lagi ni sometimes ang kastigo sa Ginoo pagdisiplina sakit. Sakit kayo igsoon, grabing sakita. Pero sama sa kong gingon igsoon, ang mayong benepisyo ning sakit kaning disiplina is makaamgo sad ta sa atong gibuhat nga sala. Makaamgo ta sa atong gihimo nga di maayo, mao nang usahay pasakitan ta sa Ginoo, disiplinahon ta. So right now to all of the viewers right now, kung gibati nimo nga nakas kasakitan karon, try daw og evaluate imong kaugalingon ba sinakay gibuhat nga di maayo. Niaging mga adlaw, niaging mga simana baron unya, imo ra bitaw gipadayunan. Nang imo lang giwawa ba, okay ra ni mo sabot rang Ginoo, pero abi niyo igsoon, sakto ka. Si Lord mo sabot. Pero kung nakay gihimo nga wa siya malipay, mo sabot siya, mo pasaylo apan naay consequence. Amen. Naay consequence normal na lain po kayo kung naa man kay gitanom, na kay anihon ana ra na siya, no? So sa igsoon, consequence mao nang pagdisiplina, sakit ang consequence igsoon, pero mao lagi na mao sa nahinungdan makaamgo ta. Like me, ako igsoon, wag ko magtuong higugma po ko sa Ginoo. During my time before, when I was a former drug dependent for 16 years, kapin. Grabe na ko kabarumbado igsoon ay mga time sa una nga magsuyop ko nga akong hagdon og suyop ang Ginoo. Isa na akong fuel ba, sandayong. Tanaw na ko nga naaba sa buslot. Ana niya, Lord, manuyop na ta. Ano bitaw akong luoy kay Ginoo eh. Gitungo na kog maayo, gibalikas na kog maayo ng Ginoo sa una. So, sometimes makahilak ko sa kayo sa Ginoo, I realize nga, Lord, grabe. Gigugma gyud ay ko nimo og imo jud ay kong gitawag, gipili. Nya imo jud kong giilang anak kay ngano man. Ingon man balang kasulatan, ang giila sa Ginoo nga iyang anak ug ang iyang tinuod nga gigugma, iyang disiplinahon. Grabing disiplina gihimo sa Ginoo nako. Pilmirong disiplina niya kanyo. Ngipon ako nga nabuak. Nakaligis kog iro igsoon padong meto mo palit og syabo. Nakaligis kog iro pantok ko ay overspeeding ko tong time kay nagdali-dali mi ba. Kay nay activity sa eskwelahan. Kusugi kong padagan pa kaligis kog iro bagdok akong igsoon. Mao ni nga nabuak akong ipon, may galiwa na bungi, di nata ko kasulti. Grabe kay disiplina kay ang Ginoo na mukaw na nako kay undang nalagyan na imong bisyo. Na disgrasya na ka mauni pero wag yapong gahi kog igsoon. So antod mga pila kadlaw daghan kayo antod ning abot ang time igsoon nga mao na gitoy pinakalas nga disiplina sa Ginoo nako. Pinakalas nga kastigo nga mao toy na gitawag og turning point nako nga muduol ko sa Ginoo katong magistorya na kog kahoy. Magistorya na ko sa tangkong, magistorya na kog limaw dito sa muang balay sa una dito giabangan na may limaw atong ubos. Maginukto ko dito magtama, magsigarilyo, magsigamat ta ba. Sige ra ganana magkurkurog akong lawas niya. Something mahadlok ko sa kung ano grabe igsoon niya. Nagleksyon akong maestra, wa na ko kasabot, nalikoy na ko nang hagis ko sa eskwelahan. Nangayo naman nung kog sorry ni ma'am. No, maestra na muna sa Maternity College to Bigon Bohol si Ma'am Balili. Nangayo ko pasaylo niya kay nanghagis ko during our chemistry kay wa na ko kasabot sa leksyon na buang nalagi due to drug overdose, no? Mao toy pinaka turning point ako nga sakit kayo kung kinabuhi igsoon nga ang ako ang singot magpilit na wa na ko kay bawo igsoon. Ako may naghahatag og dimalas sa akong pamilya atong nga tayo migsoon akong mami magsigihilak, grabe. So mao toy pinaka grabe nitabo nako nga murag wa na ko kasabot ba, murag nako di may luna niya. Murag mulihok akong tiil, murag naay daghang tingog na madunggan ako mga daghang tingog, murag di ko kasabot. So mao to nga time nga mao to nagplano na sila nga i-rehab ko kay mao na toy dungog-dungog nako ba o istorya nila. Nya madlok man sa ko dalhon og rehab. Mao to igsoon nga ning duol kog pugos sa Ginoo, pero mao lagi. So naay mga pangitabo ingana bitaw nga disiplinahon ta pasakitan tas Ginoo makaamgo ta nga sala maguna imong gibuhat sayop na. Amen. So mao na nga dili ta ma-surprise so to all of the viewers right now this time ningabot ta og
Bilam ni. This time, niabot ta og 714 viewers. Kami na mo exalt to all of the viewers right now. Kung if ever manggali na ay sitwasyon itong ginabuhi nga gidisiplina ta sa Ginoo, nata karon sa kasakitan, try to evaluate yourself right now. Nga, wa ba kay gibuhat before or niaging adlaw, niaging semana, niaging buwan nga wa ba kay gitanom nga mga butang nga kay bawo na kas kamatuoran, kay bawo na kang dili maayo apan imong gituuhan o gituyuan. Amen. Nga na ba, no? Mo na igsoon nga kung naa ka sa kasakitan karon, bo pasabot gidisiplina ka sa Ginoo, gibadlong ka sa Ginoo, ron mo undang ka sa mga gibuhat nimong dili maayo. Like for example, paminawa, naida ka mga tao nga nakaamgo sa ilang pagkadautan sa dihang gidialysis na. Ako'y kaistorya na. Grabe ka pala hubog ba, no? Grabe ka pala hubog. Sige kayong asawa nga undang na lagi. Hangtod igsoon nagdialysis na siya karon. Ug tungod kay na dialysis siya, di na siya ka inom. Napugos. So inga na bitaw. Nay mga pain, sakit nga pangitabo sa tong kinabuhi igsoon. Nga gitugot sa Ginoo kay ngano man gidisiplina day ta, gikastigo ta, gilatigo ta igsoon. Gibunalan ta kay usaray bo pasabot kay nahigugma ang Ginoo nato igsoon. Kay gusto ang Ginoo nga muundang na ta makaamgo na anak. Ang uban gidanas prisuhan na mental na nasa naghigda na karon dito sa kanang ospital, naka-oxygen na, ang uban nag-bedridden na, naka-wheelchair na. Ngano man gitugot sa Ginoo. Kay nakita sa Ginoo nga gusto ko nga mobalik ka nako, makaamgo ka sa imong gibuhat nga di maayo. Kay pinangga ti ka, anak ka nako. Gusto ko nga sakit kay ni og sakit kay ni para nako anak. Di ko ganahan nga masakitan ka, pero kanira may bugtong paagi nga makaamgo ka sa imong gibuhat nga dili maayo. Bisan kami igsuon ka na mong anak mo hilak, maluoy mi. Maluoy mi kay mo hilak ang bunalan, pero nakasaa man god. Maluoy ko ba magtanaw, magbako. Kay nakasaa man. Ingana sad si Lord igsoon, sakitan ko na siya magtanaw na to, nga kastiguhon ta, bunalan ta. Pero unsaon ta man, kay gihigugma man ta niya. Iyan ang gihimo paras kayuhan na to. Kay kung di ta bunalan, di ta kastiguhon igsoon, di ta makaamgo sa atong sala. Di ba kabantay mo ng mga bata, anak na tong atong bunalan, makaamgo sila. Sa panahon nga masugatan nila na nga ingana nga situation or senaryo, makaunahuna man sila sa bunal, ay dili na nako ni buhaton kay mabunala na po kong mama, mabunala na po kong papa. Something yan na bitaw. Mo na igsoon nga dili ta angay igsoon nga maguol, mabalaka, maluya kung kastiguhon tas ginubunalan o disiplinahon. Tanawa o? Ingon siya dito, ayaw kaluya kung badlungon kaniya, di ta maluya kay paras kayuhan na to. Hinoon sakit ning bunalan ta, kastiguhon ta, pero nakasala man ta. Pero igsoon, sultian ko kamo, kung nahay nagtanaw karon diri nga gibati nimo nga nakakaroon sa sitwasyon nga gikastigo ka, gibunalan ka, gidisiplina ka sa Ginoo kay nakay gihimo nga di maayo paglipay o pagmaya, usa lang na kailhanan nga anak kaniya nga tinuod. Unsa gingon niya? Sige ngon niya, kay kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giilaro. Usa lang nakabot pasabot igsoon, tinuod ka nga anak sa giila ka ni Lord nga anak niya. Maong gikastigo kaniya, gidisiplina kaniya, kay pinangga kaniya. Dili siya gusto igsoon nga magpadayon ka sa pagpakasala. Magpadayon ka sa pagbuhat og dili maayo, gigugma ka, gipangga ka, gitawag ka sa Ginoo. Man ang gusto si Lord nga makaamgo ka. Di ka para diha anak. Dili na maayo. Giandaman ti kagbalay sa langit or something ingani. Wala ko ikaw giluwas para magingana, mo balik ka sa agi, mabackslide ka. No, balik nako. Gipaabot ka. Something nga na bitaw. So, na mga, as what I have said, na mga sitwasyon or scenario sa itong kinabuhi nga sakit kaayo. Ibutang talaga grabing tumang kalisod yun kaayo. Pero diha sa kalisod, na mensahe ang Ginoo dahil nga ni na sinati nini mo kay numdum ka to, niaging buwan, nga grabe, di ba? Imo diyong gituyuan, nagtago-tago kag himo atong salaa, wa ka kita imong asawa, wa ka kita imong bana, no? Wa ka kita imong mama, papa, imong anak. Wa kay bawo imong uyab nga nade kay laing uyab, nakay himo nga dili maayo nga wa ko malipay anak. Mao nang karon
kastiguhon ti ka, bunalan ti ka, kay di ko gusto nga magpadayon ka na tungod kay gihigugma kanako. Amen? So, ang gusto ipaabot sa Ginoo igsoon nga sa panahon nga naay kasakit bitaw, gidisiplina ta, gikastigo ta, gibadlong tas Ginoo. Ingon siya sa iyang pulo nga di tangay maluya. Dili tangay igsoon nga ma-discourage tungod kay gihimo na niya kay unas tanan palangga ta niya. Love ta sa Ginoo niya. Gusto siya nga makaamgo ta sa gibuhat nato nga dili maayo. Kay gitawag ta sa Ginoo sa pagkabalaan, dili sa kahugawan. Amen. Pero mao lagi na, praise God for that igsoon kung nagtan-aw ka karon nga gikastigo ka. Grabe jud kang pinanggaa sa Ginoo. Ako ning agi ko gikastigo igsoon. Dili jud kay kastigo, latigo jud, no? Grabe hapit na ko namatay. Grabe pan tungod ni igsoon kay gigugma day ko sa Ginoo. Mao ni karon akong kinabuhi. Akong gihatag sa Ginoo, akong nahabiling panahon diri sa kalibutan. Unsa may dangatan ining kalibutan tungod kay akong gibati nga grabe jud ko kapinangga sa Ginoo. Pinangga imagine igsoon mga offering sa simbahan sa una. Ako na siyang kawaton ipalit og shabu, no? Grabe ka salbahis kada utan pero gitagaan gyapon kog tiyan sa Ginoo. Iya kong gibadlong, iya kong gidisiplina, iya kong gipasakitan, gikastigo og diha ko nakaamgo sa sakit nga sitwasyon, nakaamgo ko. Nya diha nako na-realize eventually sooner or later na-realize nako. Pinangga day ko sa Ginoo. Bisag unsa ko ka makasala gipangga ko niya. Og ang ilhanan nga gipangga ko sa Ginoo kay nakasala ko, iya kong gibadlong. Iya kong gibunalan. Iya kong gikastigo igsoon. No? Mo na nga wa ko maluya. Nagpadayon ko kay instead nga maluya ko akong gi-level up akong faith ba akong pagtuo nga love jud ko nimo Lord. No? Mo na nga kamo sa di igsoon nga nagtan-aw. Ako igsoon nagtuo man ko. I believe na amoy Holy Spirit. Amen? And this time, even nakigistorya ko ninyo, ang Holy Spirit nakigistorya sa ninyo. Kabalo mo, igsoon, kay balo ko, igsoon, mismo me, makadiscern ko, nga gikonbiktar mo sa Ginoo. Naamo sa inyong sitwasyon nga mauni. Pero gi-comfort na po mo ni Lord nga, love, mangguti ka. Ako ikaw ang gingani, kay love ti ka, nya di ko gusto nga magpadayon ka sa pagpakasala. Amen? Wow, blessed kita igsoon kung gidisiplina ta. Blessed kita igsoon kung gikastigo tas Ginoo. Blessed kita igsoon kung gipasakitan ta sa Ginoo, gibunalan ta sa Ginoo. Kung nakasala ta, kay usalay bod pasabot niya, concern ka siya nato. Gihigugma ta niya og iya tang giila nga tinuod niya ang anak. Dili ta pinaangkan, kundi tinuod niya ang anak. Tanaw sa gingon diri. Sama to Hebrew 12:6. Okay? Ang gingon diri tanawa, kay gidisiplina or kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma. Wow. Gidisiplina ka karon, gisakitan ka, napasakitan kay igsoon ni Lord kay napo kay gibuhat nga dili maayo. Usalay pa pasabotan ni, gidisiplina ka sa Ginoo kay gihigugma ka niya. Next line dara. Og kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Gidisiplina ta, gibunalan ta nay consequence tungod kay gihigugma aside nga gihigugma tas Ginoo igsoon, iya tang giila nga iyahang anak. Di ba nindot kaayo? Mao dinay timaan igsoon. Timaan, ilhanan, ebidensya, fruit nga tinuod tang anak sa Ginoo. Nga tinuod ta nga iya jud tang giila nga iyang anak dili ta pinaangkan. Og tinuod ta niyang gigugma sa panahon nga makasala ta, disiplinahon ta, bunalan ta, no? Mao na nga ayaw ka balaka, ayaw ka guol, ayaw ka luya kung gidisiplina ka, kung dili duol sa Ginoo. Ang kuna nga Lord, na-realize na ako nga mao na din pero salamat Ginoo nga sakit man ang akong kahimtang karon, but then I realize nga imo tungod din sa imong pagigugma kanako. Ako bitaw usahay sakitan ko mubunal sa akong anak kay maglagot ko ba usay kay bata palagi usay kay badlungon. Nya mohilak na masakitan ko. Pero gihimuon man gid nato para sa kayuhan aron makaamgo. Ingana sad si Lord igsoon. Kit-an kaniya nga kay gihimo nga dili maayo wa siya nalipay. Tungod na sa iyang paghigugma nimo, concern siya nimo. Naa joy mga senaryo, sitwasyon nga sakit, masakitan ka.
masakitan ka o iya kang gipasakitan, kay iya lang gipahibaw nimo nga tinuod ka na akong anak. Giingan na tika gikastigo tika gipasakitan tika aron mahibawuan nimo nga anak tika. Balik na ko, ayaw na pagbinuang sunda akong plano, sunda nga akong kabubuton, giila ko ikaw nga anak, gihigugma ko ikaw nga tinuray. Mao nang di ko kagwanta makakita nimo nga mabuhat kag di maayo. Mao nang kastiguhon ko ikaw, latiguhon ko ikaw, disiplinahon ko ikaw aron makaamgo ka nga ang imong gibuhat dili maayo. Ngana kanindot si Lord. Amen. So again, Ikson, dili dita angay mabalaka, dita angay maluya if ever disiplinahon tas Ginoo. Gidisiplina tas sa Ginoo kay gihigugmata niya. No? Kung na kay makitaan mga tao nga mga dautan kayo pero wa may nahitabo, basin wa na higugmaa sa Ginoo. Bulahan ka kung makasala ka, makahimo kag di maayo, unya disiplinahon ka, kastiguhon ka sa Ginoo. Kay ilhanan lang na Ikson timaan na nga tinuod kaniyang gihigugma og tinuod ka giila kaniya nga anak sa Ginoo. Amen. Magampo ta. Hallelujah. Father God, thank you so much for your word, sa imong mensahe nining kagabhion. Salamat kay Ginoo. Imo ming gipahinumduman, Lord, nga natural ra di ay, normal ra nang makasala minimo, imo ming kastiguhon. Normal ra na Ginoo nga makahimo mig dili maayo, imo ming bunalan, imo ming disiplinahon Ginoo. Say sakit kaayo. Walay disiplina nga maayo ang malipay mi apan sakit siya kaayo apan Lord. Usar din nakatimaan og ilhanan nga tungod kay imo ming gihigugma, tungod kay imo ming giila, nga imo ming mga anak nga tinuod Ginoo. So salamat sa imong pagdisiplina kanamo Ginoo. Kay gusto lang ka makaamgo mi Ginoo unsay angay namong buhaton, makaamgo mi nga sala na day among gihimo kay usahay Lord God. Magpatuyang lang mi. Usahay Ginoo labi na naas kaharuhay, magpatuyang lang mi makalimot mi nimo. Mao na usahay Lord, na mga pain, mga scenario or situation nga imong itugot nga masakitan mi. Kay imo na deming gilatigo, gidisiplina, gikastigo aron makaamgo mi, malamdagan mi nga naday mi gihimo nga dili maayo og aron mahinumduman namo Ginoo. Pinaagi sa disiplina nga tinuod gyud ay ming gihigugma nimo kay nagtagad ka namo, concern ka sa among kinabuhi Ginoo. Tinuod jud ay minimo nga anak. So Lord, I pray right now to all of the viewers right now, kung na may nagtan-aw karon Lord God nga this time nga naminaw sila ilang gibati nga gidisiplina sila nimo Lord God, I pray Lord God i-comfort sila in Jesus name. I pray Lord God nga imong butangan o paglaom ilang kasing-kasing nga ilang ma-realize nga love gyud minimo palangga gyud minimo Lord God, og nagtagad jud kanamo og imo jud ay ming giila nga tinuod nga anak tungod kay imo maming disiplina. Kay kung wala pa ka nahigugma namo, kung wala pa ka paminimo ilhang imong anak gipasagdan na unta minimo Lord God, apan tungod kay concern kanamo, nagtagad kanamo, so imo ming gidisiplina, ilhanan timaan lang na nga tinuod minimong anak ug ikaw ang among amahan. Salamat kay Lord. Thank you for your word this evening. Salamat nga imong giparealize namo pinagi sa imong mensahe nga unsa mi kapinangga nimo, unsa mi nimo ka unsa ka concern sa among situation. So Lord, salamat kayo. So instead nga mag-uol mi sa mga pain, kasakit nga imong gitugot, magmaya mi og maglipay tungod kay timaan lang na Ginoo nga tinuod gyud mi nimong anak ug ikaw ang tinuod namong amahan. Salamat Ginoo. Lord, I pray kaning pulong nga nadungog namo karon dili mo labayng kawang, dili lang kutob sa baba namo nga mag-amen mi apan amo kining i-apply og kinabuhion. I pray Lord nga kaning nga mensahe mao ni maghatod namo Ginoo sa kinabuhi nga naglakaw sa pagkabalaan. Maghatod namo ni sa pagkamatarong tungod kay ang imong disiplina makahimo namong matarong sa Lord God. Hallelujah. Again Lord God, panalangin ng viewers karon, unsa man ilang need karon Lord God, unsa man ilang gikinahanglan karon, sa ilang problema nakita nimo, way matago nimo Ginoo. You are an all-knowing God. You are everywhere. Kabalo ka bisan ang pinakailalom sa mong kasing-kasing nakita nimo Ginoo. Lord God, I pray right now to all of the viewers, kutob sa maabtan ni Ginoo. Unsa man ilang needs karon Ginoo, ilang gipangita or unsa ilang mga struggle or battles nila Lord God. Lord, tagaig solusyon. Tagaig kasulbaran Ginoo. And I pray favor upon them in Jesus' name. Salamat Lord, mulihok ka ang imong milagro, imong ipasinati Ginoo sa area, sa dapit sa ilang kinabuhi karon nga need nila ang imong milagro in Jesus' name. And of course Lord God, I pray to all of the viewers right now Ginoo, mga higala na mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent resident na Lord God.
Padayon kapag kupot silang kinabuhi, Ginoo. Padayon ka, Ginoo, pagtagbo silang panginahanglan. Padayon ka, Ginoo, pagligo nila sa mga nagsuffer karon sa lain-laing temptation, labi na kay layo sa ilang bana o asawa. And padayon ka, Ginoo, paghatag nila og mayong panglawas, dili ilalim masakit, Ginoo, nga layo sa pamilya. So Father God, right now I pray divine protection and good health as always in Jesus name. And I pray also, Father God, nga dili sila malipat sa kwarta, panalangin, nga magsige na lang sila trabaho, sige gukod og kwarta, sige tigom, nga makalimot sila nimo, Lord God. But Lord, let it be, nga himuon nilang top priority ang ang ilang relasyon nimo, because at the end of the day, dili ang kwarta mo atubang nimo, kung dili ang among relasyon nimo. So I pray, Father God, nga despite of their busy day, busy schedule every day, ilang mga trabaho or negosyo or responsibility every day, unsa man ilang gibuhat, source of income nila, I pray, Lord God, nga still they will spend quality time with you. Muhatag yun sila higayon nimo, Lord God, tungod kay ikaw ang blesser, ikaw ang Diyos sa panalangin, ug ang tanan nga naana mo, gipiyal ra nimo, walay amo, Ginoo, tanan gikan na nimo. So Lord, I pray nga ibalyo na mo ang blesser, dili mi malipat sa blessing. So Lord God, thank you again. Padayon kapag kupot silang kinabuhi, ug mingawon sila, Lord, sa ilang mga mahal sa kinabuhi, i-comfort, Lord God, in Jesus name. Salamat. Hatagi sila kauhaw sa imong presensya, Lord God. Kay naa diha sa imong presensya ang tinud nga kalinaw, kalipay, katagbawan, kakuntintuhan, Ginoo, in Jesus name. Lord, again, thank you. Salamat kayo. This time, Lord God, amuang ang kunon ang kadaugan, ang kunon namo nga panalangin, mga dagkong butang, mga milagro nga gikan kanimo, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa katubagan, sa mong pag-ampo, solusyon sa among mga problema, tanan-tanan, Ginoo, nga gusto nimong ipasinati na mo nga mga kaibulungang butang. Amo ka nang angkunon karon, Lord God, by faith, in Jesus name. Amo ka nang giangkon karon. Himua lamang kaming tangangayan, takos, kasaligan, kay nasayod kami nga dili sad minimo bubuan sa imong panalangin kung dili pa mi kapiyalan. So this time, Lord God, himo aming kapiyalan, angayan, kasaligan, Ginoo. Again, salamat daan, Ginoo. Kaning among mga hangyo, pag-ampo kanimo, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo nga mao among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. Praise God. Salamat sa presensya sa Ginoong Igsoon. Og mga viewers, thank you so much, no? This time na humana ang atuang live, no? Unya, I just want to remind everyone, bisan ato ning putlon, pwede ra gyapon yung i-mention yung mga friends and loved ones here in the comment section. Unya, ako sa mong gi-invite igsoon nga i-invite yung friends nga I mean, ako mong gi-encourage nga i-invite inyong friends to follow our page para ma-bless pud sila igsoon. Amen. Unya, this time akong ibalik ang dungog ug himaya, tanan all the glory ang deserve yun na si Lord. Akong ibalik sa tumbuhi nga Diyos. Nya, thank you again sa atong mga subscribers kaning naka-agree, no? Thank you kaayo sa mga viewers, mga followers na to, new followers. Welcome kay mo ning page igsoon. Akong pag-ampo kanunay kaninyo nga ang gahom, grasya, pabor, protection sa Ginoo mag-uban kaninyo kanunay mga igsoon. Amen. So again, himaya ag dungog akong ibalik sa tumbuhi nga Dios. Unya, kanunay lang tang ampo, umanan sa pag-amping. Aside nga nagsigi kog ampo ninyo, ampo sad ta, nya amping sad. Amen. So keep safe everyone. Good night and see you again tomorrow. Dili lang ko magsulti og specific date, specific time di ay kay napoy magtrabaho gyapon ba. Basta as long as what I have said, igsoon akong gisaad ninyo. As long as I have the opportunity, ako jud ning i-grab niya mag-live ta for the glory of God. Amen. So again, that's all for tonight. See you again next time. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan, iyang kalinaw, kalipay, iyang proteksyon, iyang pabor, magauban kanato. God bless everyone. Good night again.